DXDC Radyoman Report. Nag-atubang sa kasong kriminal o administratibo ang tulo ka mga pulis korporal nga sakop sa Mobile Force Company human akusahi nga misili sa kinatao sa usa ka 17 anyos nga lalaki sa Don Marcelino, Davao Occidental. Sumala ni Police Major Alvin Ungkay, Acting Chief of Police sa Don Marcelino PNP, human mailas biktima ang tulo ka mga korporal. Gilayon gipang relieve kini isip mga membro sa Mobile Force Company o gipa-report sa Provincial Police Mobile Battalion ubos sa restricted status. Madto ni Ungkay nga naka-abanti na ang kasong kriminal sama sa child abuse, pagmaltrato, ingon ang kasong administratibo nga gisangat sa Internal Affairs Service kun IAS batok sa tulo ka mga korporal. Gidugang sa opisyal nga miarang-arang na ang kahimtang sa biktimang minor de edad human mipailalom og medikasyon tungod kay gisulihan ang iyang kinatao sa dihang nangayo kini og pakitabang sa mga membro sa Mobile Force Company. Yes sir, na sila sa PTO after sa atong pag-follow automatic i-restricted na sila, i-restricted sa PTO sila gibutang while ongoing ang mga kaso. Pag major restricted gani ang usa ka police officer, but ipasabot ana station ka lang sa limitado ka lang sa usa ka particular nga lugar, no? Yes sir, unsa man galing ang ilang tuyo sa gawas kinahanglan makahibalo gyud si PD nga magawa sila Kasama mo kadto ang mga balitang impormasyon. Radyo Bandudong Ring Lubusbog, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Tatak Arimen. Tatak RMN.